Yung tahon yun, kapin. Pila ka tao? Isa, duha, tulo, pat, lima. 12 ka tao. Full screen no, wala ka full screen. Dako gyud na siya no, tagahawak ko. Tara boss. Dako gyapon ka ini boss ito. Tara. Tinda kuha 56. Giwaluhan. Layo pa yung truck oh. Sana lo. Guys, sa mga timbalon oh. Siguntay. Saya siguro gihapon eh. Dagko na kiktingog oh. Hinera kalayo kay katdan. Walag yung katao. Si Oscar. Nagabanti si Oscar. Si Oscar. May vlog na ini. Kanina kami karon paring naman. Maligdok ni paring kandoy ba. Pagkarudong ulo. Pwede gyapon. Pwede. I-vlog na pod. Dagan na layo na. Ay mo. Ay mo bas. Dagan ba? Oy, di ka ba pre? Ha? Wala pre. Oh. Libot pre, hawan ko ni pre. Grabe. Ulam mismo libag. Dos. By size. Numay. Bigiran dia babaw. May kami siya ng pantok be. Dos. Kini lang. Kini. Na, kanyon. Nas to nga. Bira na ning tino. Dagko. Bili daw, bitsa niyo. Bira kabaw. Oh, tama. Bira nagkabaw. Nagkabaw na. Brother dia. Naman ni free. Paris free. Guys. Dahil lang ibira oh. Ya, bira, lagi bira. Ano? Yung tahon ng gibira oh. Ah. Dos good. Na, gigid na. Balik-balik ng Gurias Kabaw.
Na. Sige, ulan. Bilang sa tayo 1-3 dito, boss? Ha? Ayo, ikarga na ron. Bala ng pag din mabili. Kuha, gina ba? Ya, ulan loy, nya loy, ako rin send loy. Loy-loy ha.